Part 2 na ni guys. Please share this video. Maraming salamat po. Ano ka na? Ito ka. Okay. Nakas TikTok niya. Mag-explain ko sa mo, sir. Kani siya, sir. Kani ko pagkasay. O ni balay-balay sa pasmo sa kusog, ha? O ni Balay sa pasmo sa kusog. O niya. Di na lang matandog na siya, kaya di na matandog. O ni mo pildi sa kusog. Sa tuwa po. sa may ilangan na. Yan matas. Ang kanang mapasmo sa kusog, ano mamoypoy, mangalay, banhot. Kung nagabasa ta, kanang hapon, naudto, hapon, gabi, bitaw. Kanang manghimasa, manghabbat, mamunas, maligo, ha? Bawal gila. Bawal ko na siya. Ano madungog na to sa uban nga, uy, bugat na doon tiil. Ang nilaktan, dyan na lang kadangaw. Dili na sa bugat, kung dili, wala na kita kusog. Tungod kay dati, nagabasa ta, dili lang po nagabasa, nagainom, tanan. Ha? Inon, hugay mampot. Ako hilig na pagkala ko. Hilig na pagkala ng papat-pat. Hangin na, boss. Hapat, yung hapon, Hapon. buntag lang. Dapat maligo ta, buntag lang, ha? Tagbayan. Ito na yung pinakatapis.
May sakit kayo. Yung kamay. Kung saan siya, mapanuhot na. Pas mo. Pas mo sa kusog o panuhot, nagkabot. Ang panuhot, ka na maugat singot. Ang panuhot, ka na nagabasa. Pas mo yung kusog. O kantag singot, panuhot. Kung magsige tagimasa, hapbat, hapon gabi pas mo sa kusog, ha? Pero yun, daw kayo pamampot. Ha? Leopard, ha? Maglikay na eh. Ha? Maglikay na daan. Magligay tao. Kita tanan, kwaon man kita boss, pero mas may magitong madugay-dugay kamay. No? Lihay lang. Pero kung di ka gusto magdugay, ala, Pagdali. pagdali. Ala, kaligo, inom, tanan. Ayaw undang, no? Gusto mo ka madali. Pero gusto ka nga medyo mataas-taas gamay. Kaya is kalibutan, no? Kanang iinom ka doon. Ay, Garilya no? Hindi ko manigarilya. kanang inom. Kung di man ka absan sa sakit, maabsan ka sa iyang disgrasya. Oh, disgrasya. Oo, wala pa Kapil masama. na ako na. Ikaw masama. Dagang kay pasoan ng ano. Butso. Di ka maabtan sa sakit. Pero maabsan ka sa kahubog pa, no? Bug. Dito, ma-disgrasya noon. Kapila ko na. Sabi, uban mo, grabe agya pa, boss, bisang hubog. No? Ako tayo, ano na. Karon di na jago bahalan nila. Kasyon lang. Na ginagmay, ano ba, no? Kapilang pilot sa. Tuig. Ang pinaka-the best yun, kung ako kipamati, sa isa kabuwan ka isa. Mo na pinaka-the best. Kaya ang ato ang mga dugo, ano, busag kular ang Hindi ako tapos massage eh. Kung marunong hingay mo ng massage eh. Hindi ako, may dagang massage eh. Oh, nakidaghan. Mo na nagdaghan ron. Tanaw ko, parang hinay rin mga babae man. Hmm. May kusog ba? Pila ka pa'y kusog eh. Pwera lang kung katong mga dagko. Kusgan yun na kung dagko kayong babae. Okay naman, basta massage lang. Pero kung gusto lang kag-relax, pwede ra. Mahikap lang lawas. Kani, di ka kaligo rin eh na. Karon ang gugma, wala ligo. Karon di ka maligo, hindi ka man. Kung nga po, wala ka po. Ya karong adlaw, di po ka pwede magbasa. Ugma pwede na. Pero wala lang ligo. Iyag, mag-CR ka, magbasa ka. Ano kamot yung kag di mabasa boss, mga kag disyo. Ano? Mabasa mo kung kamot, disyo lang. Karon naman po. Ugma pwede naman. No, sige, kayo. Nagkisa na.
Masakit kung ma-paralyze. Ko naman jud. Ay, goal po, dugay pa kayo to eh. Pero kung nindot, jud kita magpasag hapon gabi eh. Hindi din Magbasa. Ito kilit tama. Straight.
Ang ta. Kailangan sa tail. Ayo pagbasa ron ha. Oh, di ko. Nya karon ang gugma wala sa tayo ligo. Ay sa kaw itlog manok ka kinakaiubo. Kasi mana lang. Manok. Itlog ug manok ayaw sa ha. O talong. Kanila, sakit ba niya? Amo sakit na kayo tira ha. High blood na ha. Hinay-hinay sa rice. Sudan daghan. Okay na sir, mamay na ka. Jesus, ni Mayong na may just jacket and pants jacket. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.